Ay, ma'am, si pangalan. Team, taga Panabo jud ko, but diri ako lang stay sa Boulevard. Single ka karon na sidecar. Complicated. Yes. Wala din yung mga napilian, King. Kini-kini na. Wala lagi. Masa man ikin, nanguyab si mo? Wala po. Wala sama ka manguyab. Wala, close friend lang. Close friend. Actually, ex me. Nagatuo ba ka ng ex with benefits? Dili kay, ano man, namang ibang siya uyab, napod ko uyab. So na-try na nimo na nga naay-uyab siya, naapog kay uyab pero something naay ka mo. Dili ko pwede. Na-try na Kay actually nagka-ex me kay ano pa man to kanang bata pa kay mi ba 13 years old pa ko, yes. So karon tilaw-tilaw na lang mo. Ay, dili po. Dili pa. pwede. Dili pwede, yes po. Katong kamo, pila mo katuig? Wala po. Wala pa may nagtuig. Puppy love lang to siya. Katong naging kamo, naganana na mo. Wala po. Virgin pa ko ato. Na-try na ba niya nga nagkinamot siya? Wala po. Amula ko balo. Basi lang naman anak ko niya. Kapila dapat maganaan siya sa kadlaw? Siguro katulong. Doon tagod to hapon. So kung naa kay Paris karon, kapila dapat maganana? Samo karon kay gabi ug bunta kay kadlawon. Oh, yes. So okay na si mo. Okay na lang kay naga-work man gud. Unsay pinakalamig nga posisyon para si mo? Sa kuha kay kuan. Dugsan. Nganong lami ang dog style ka sayang? Ambot lang basta kay ganahan kog dog style.